Matod pa Bradsok nga nangutana siya nga ngano day si Kristo wala to madunot. Unsa may mga rason Bradsok kay matod pa nila si Kristo tao man kuno nya unsa man day mga rason Bradsok nga ngano si Kristo wala to madunot. Palihog ko og pagpatinaw ni Bradsok. Ay tao di pa madunot kung siyang kamatayon abdan siya og 5 kadlaw sa kasemana o sa kabuwan di man na siya madunot. Tiyali kanang mabahu ang iyang lawas. Gitag na man. Ang tagna sa Ginoo propesiya iyan ang mga kaalam nga naguna nga nagpaabot nga dunay katumanan. Sa Salmos 16:10. Mingon ang Dios dili ako makatugot ang akong balaan madunot didto sa lubnganan. 16:10 sa Salmos. Kinsa man ang gihisgutan sa man nga iyang balaan mo na si Jesus. Mo na katuog adlaw na banhaw wa madunot ug nakaangkon siya he has a risen body. Ang una mong impassibilitas nga di wa gyud kamatayon ang iyang lawas. Di masakit, di matigulang. Way kamatayon, impassibilitas. Onya subtilitas nga ang makakuyog siya siyang unahon nag-asa siya. Nya agilitas makalapo siya bungbong nga baga kayo. Claritas nga hayag na siya. Di lang kahayag ang iyang salbutan. Mayngon na to hingpit sa tanang kahingpitan sa kaalam. Manang upat ka hiyas sa risen body. Impassibilitas, subtilitas, agilitas, ug claritas. Manang ipadayag sa Ginoo, he won death. And the last enemy that should be subdued is death. Muna yung San Pablo, ang katapusang kaaway nga buntukon, maong kamatayon. Kung mabuntog na to ang sala nga mohinungdan sa kamatayon. Dagang salamat Bradsok.